So mag-ausap pa mayong hapon sa tanan, no gamong ipasalamatan ang matagusa sa pagpatalinhog sa mensahe sa pulong sa Dios sa ningtak na sa kapunon. O kung gusto pa ta makadungog og pulong sa Ginoo mga igsoon, doon na tayo channel sa YouTube ang pangalan Ladder to Heaven TV. O hangyo ang matagusa nga magaangkuta. Ginong Diyos na labing gamhanan sa makausapan, nagapasalamat kami Ginoo nilintak na sa kapunon sa imong mga pulong Lord nga nadungog sa matagusa nga dili mo labay kawang sa kasing-kasing Lord magahatag kinig kaluwasan kausaban sa kinabuhi ug paglaom Ginoo sa tanan Lord nga nagkinahanglan sa paglaom ug kaluwasan. Lord God, nagaampo kami o God, niningtak na sa kahaponon, nga padayon ka magapanalangin, nining among dapit sa kabadbaran Lord, imong iiway, imong ipalayo ang among dapit sa tanang matang, sa katalagban, sa tanang matang, sa dilubyo, Ginoo. In Jesus' mighty name, nagaampo sa kami Lord God, bisan pa man sa among mayor Lord, nining nga dapit, padayon kang magapanalangin kaniya, padayon kang magagiya kaniya, o magahatag kaniya, langit nung kaalam o kahibalo Ginoo, sa pagdumala Lord, in among syudad o God. I-bless nimo ang matagos sa Lord, i-bless nimo among dapit sa kabadbaran o God. In Jesus' mighty name, Amen.